atong gabi kung dili tayo ni sila pasasayawon niya na. So ang masayo niya na, ang akong minayuyo na parish priest sa Barangay Tarabukal. Wala iba, kundi si Father Vince Nino Bernales, pagpapadisan sa usa na atong bisita. Wala iba, kundi si Jojo Marie Uy, Tukar Maestro.
you so much, Madayag. Sugod man sa niya Badis. Kan Ma'am Ginger Marie Uy. Ronaldo, tabilis. Pagbabalik sa nini. Ni Ma'am Elsa.